Oh, pag hi sabi, hi sabi, hi sa. Ah, Hi. So asa kita ron? Asa kita ron? secret. So adto mi sa poultry house no, sa mga amigo. Hi. Oh, magpagas kami kay baka laylayo mo ang kwan. Oh, vloggers. Tara, buang ko isa. Kato pure to, pure. Bulan ng video yan. Video game mo. Nakakalakan. Sampang sa sila, oh. Nadakpan mi guys! Yay! Nadakpan jo, pre! Kailan mo yung lisyo mo? Uy! Saya guys! Nadakpan! Wala na ako sa nadakpan! Helmet. Helmet! Tama, may side mirror. Nadakpan lang sa amin guys! Wala side mirror! O gamit na po, wala helmet! Tumelang. Kumay lang. May, paano nyo guys? Taga-kuhan nyo ko to siya. Hindi ko pagkaya ng punta kita. Unang sunod, tagay pa. Aral. Unang sunod, mag-helmet na mo. Dapat ito yung mirrors, mirror. Oo. Ikaw. Sakit kayo madakpan, Frank. Sakit kayo. Yan, 155 ka na violation. Mura po siya gisod suwaran. Wala, tigilan. Tara na, dito na. So na guys. Bye! Kami karon sa kwan sa poultry ni Jeffrey Sandiki. Kayo, nakakikuhan siya kayo na pauntin. Wow! Dito man. Ay mga kanding, marar kang Jeffrey Sandiki nga poultry. Rantag yan, sa likod. Nagsunod ka lang. Oh. Pag ganun na. Nadakpan siya kay nagsalig lagi. Siya. Ya, yung macho yun. Vlog na to na. Oh. Protocol na dia. Siguro ang ligi dia. Napayog ako. Woo! Finally, abot na mi sa amuang trupa. Ilahan ng manok ka, no? Actually, amuang nigikan, gipa-assume lang namo. So, karon mo bisita mi kung gitarong ba nilag manage mo ang manukan dere, no? Pero ako nadakpan ng sa. Damay ni. Sige mo. Sorry.
Paabot mi kaya mong i-surprise tong mga tropa. Yung birthday. Kabiyaheng adoy. Welcome! Dakpa na, duwa mi kabuk. Tama no, kay karon pumunta kay kanto no. Oh, balik. Karon ko ka balik. Hello! Hello vlog. Good afternoon. So, namin sa farm, no? Ako. Oh, so farm na ako. Actually, kato akong giingon ganina, gipa-assume na ako sa laha. So, ako karon, akong i-check kung gitarong na ba nila o alaga niya akong mga hayop na rin. So, kuan day, i-shout out day kay Boss Adoy. Boss Adoy sa Kalam. Taro nga, mong naong di maklaro. Boss tatay. Ayun. So, mga pila ta ka heads dere karon. Nasa 40,000 per 40,000 per building. So, nata sa duha ka building. So, nasa mga 80,000 tanan. So, grabe, no? So, naabot na ta sa facility nila. Oh. Music kids. Pwede na. So, musulod na na eh. Wow. Wow! Grabe. Huwag na, lagi gihapon, pre. Isa to, pre, hangin to sa, kwan? Gawas? Hangin to sa gawas o dari ni hangin? Dire yung po niya hangin dire. Ano magkabog? Ah, may hangin na ni. Limpad ko na. Mama, di sa magsulok ng hangin. Morning, hangin na ron. Ay, gato. Ay, lamig lagi, pre. Nakarami na limpad. Tubig. Grabe, no? Gana, pre. Kaya na. Pwede, baktas, pre. Kasi stampede ni pre. Stampede ni dili. Grabe. Oh! Grabe nga experience, oh. Ay dulay, oh. Wow. Yan. 40,000 eh, no? 40,000 heads. Dagko na ni pre ay. Kasi pagbuhat eh, full spray kami ng bantay. Tangigit. Pun. Yo, boy. Pili na yung ihawon pa eh. Ganatanan. Gana na pre nga. Yes, sir. Bakit bayad na ba? Bahala sa iyo. Dua ah. Ngabi ko ng isa eh. Abigyan og tulo. Okay po no. Mahal mo po to ako ang gikuan pre. Ah magpakaon na giday mo. Ting pakaon na ron. Dili pa. Ay ganun. Wala kami ng blano. Ni magkita kong blano. Ugi rin yung blano. Ah, yawa no? Sensor ka dugo sa kamay. Yan na yung sensor na eh. Phone on yun siya dapat. Oh, pulo na ba? Remote pa? Pikas. Pero marang niya.
Grabe. Idol lang eh, oh. Grabe, oh. Wow. Sulit, sulit. Thank you. Ano yung among farm?
Ginabugaw ni mo, boss? Ginabugaw ni mo? Stampede? Ana, gid ay. Kadadlaw, gina, kadadlaw. Yati ano? Nagid ay. Nagid ay. Pila? Dagko na. Wow. Thank you sa experience. Dagko kay pring no? Grade 1 na mo. Napugos ito ba? Ito ay, kita semua. Bila po. Kuring ba? Sure ng chicks niyo ba? Lagi. Buhat yung tabanog niya, oh. Sangit lang po na, ha? May sangitan niya. Sako yung may buhat. Ang mga buhat. Kaya kelaban mo ko? Bos? Ha? Kaya kelaban? Oh, ma, dulak ta. Tama tayo gula doon. Gula mo? Wandilig naman dala? Wandilig mo? Tayo, kahit sa mga unong mong pupuk sa mga tama. Sabi lang isa, wala may sapatos. Ano may mga butas? Butas yun eh. Di naman mong video. Kita siguro.
Patog yung papajiwa. Sige tag kan gani, yung laag dire. Pugin mo to. Na kwarta eh. Diyos. Yapit man mo. Ay, natanggal ba yung isa ko? Nawala ako sila pagkuan katang ko. Lamaki. Pero, may si Lalo. Grabe Na, bitay ba? Bitay. Paano mo matapad mo sa? Paano nga bitaw? Ay, may file pa mo. Paano? Ata tong press na to. Tublak. Sila ng weekdays. Grabe na, daghang pagyapong pin. Grabe, gurot-gurot ang pizza na. Karoon na lang, duha, gabi. Muro magsasutong ng itong pin no. Broiler gyapon to. Ang saso niyo, musta tong saso? So may status ato. Dala. Bila ka ano? Days good. Ba't pila itong extend na ito dire? Man. Upat ka adlaw to no? Kamay bantay. Ay. Upat. 334 ha. 38 ah. From Wala daw? ka to. 1.4 mo daw to? 1.3 kilo. Dugi kay mo. Pero buta-buwa, tigubilo nga pod. Ayo. Mas muda ko pa sa broiler. Oo. Na, di ba naman yung mga susuri to? Labi na og pang baboy imo pakaon. Ah. Di ano lang. Gayo-gayo, wag yung Urban babay. City ba? Urban City sa basketball. May gayo, yung babay tayo. Oh, karong kan ba? Domingo. Ay, wala. Ah, pamit din mo. Kumis sa sloper. Kumis sa sloper. Balidusin ko na. Ya, lima ka kilo. Yo, kaya sa 5 kilo? Yo. Amot kayo yung tagang 5 kilo. Basta nag-comment ako. Abi ko na pwede mong layo store ring. Ana na sila wa, kaya ana. Hindi ka ba nga asa kung kuan ni Urbana Grocer. Ayan ba yun? Layo sila ko dai. Di na butol asa tawagan ko ba? Ingo man din siya. Ana kayo siya pagkakita. Skill yan din to. Hiling nga rami dila ni... Papan na pamilya lagi. Pagkawas. Papa ko rin ito. Nakita. Ako kayo. Bigas beto sa mga boss. Ako gani. Kaya mo ni doon yung kuan lagi nagsuwan ako nga mapalas mga pulis mo do. Yan na. Pati yung asawa na. Gwapo yung mga anak ko. Wapa. Wala yung gwapo do. Ang yang bayaw lang ay ang umagad. Bukan niyo Boss Biboy. Gwapo. Gwapo ang si madam. Iso ang si Buslay. Na Guwapo. wala wala ko kapilo kasi tagko na tuti ano. Grabe na. Maintain ka din, ha? Wala na pre ako na. Mabuli yan ang Ano number. Ay apil ra mo. Kuan ang number lito? Lugon eh. Gaya rin. Wala gani, guba gani ko cellphone no. Ay, ako niya lito? Nakuha na yun. Nakuha na. Ito na diya. Wala na lang. Nakuha na lang. Nakuha na diya. Nakuha na diya ba? Narito dun pa. Ya, wala nakuha na Nag-nine dugay na. Gulang. Gulang yung to prank. Oo. Wag nga to. Kaning... Ulitaw. Kontol. Ulit ako utak ka. Ulitaw to mga Kurpo guwang. na sila. Ha? Wala, baluan na nila. Unsa na? Unsa? Kurpo. Ulitaw ang guwang ba? Kurpo na sila yung kuhan. Tupog sa ba? Kairing anak. Tol, Pero kasi kinadadala ng chicks niya. Bay. Dira ko na. yawa ka na. Kurpo. Mapay pa doon na tol. Saan man tol? Ano kaya kung Saan man i-lubong nyo. Kani ba pirahan ni sila lom. Di, yawa mas kita na Para yun. sa mixing eh. Takto lang. Asa rin? Kauda ako. Kanang sila lom dira. Ano eh? Kanang Game na ragduha ba? Di po ay ano wahi nga ito. Ay, balik ko na. Dito po naman yung kuhan.
Imno na niya ang kuan Langaw. langaw oh. Tayo. Langaw. Dito niya, suka-sukal niya po. Tatoy. Wow. Straw. Suka. Idol niyang Rubians the father and son niya ang gi-adapt si Odds. Buga bitaw Lord. Nasa unsa total? Kanang Sinawilan. kaskusan. Ay, kaskusan lagi. Di ka ni. Kasabi daw ka pagkuha na mo, ana siya. Oh, ibiling-ilingi ko am singgit ra bitaw kag mabara yuga. Dili na ko eh. Yan na gay na. Ano man? Unsing ano man? Yeah, man, pas na siya. Ano man? Nagilipas? Siguro na ang pwede mo pas mo. Di mo guna paper good. Karon mo rin mo kauban. Nanawag gani. Mo de ang pas gyud mo gusto. Maestra naman.